We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good morning mga kapuso! Og thank God it's Friday! Ato sang kamustahon ato mga kapuso sa Libak ug Lambayong sa Sultan Kudarat Province. Sa may buntag! Mayong buntag sab jail ug mayong buntag sab labi na sa mga taga Carmen ug Arakan sa Cotabato Province. Mga kapuso, karong buntaga ubani ko ninyo kay atong suruyon ang pina-level up nga bahay kubo nga anaa sa bukid sa Lantapan, Bukidnon Province. While samtang say agig pagsaulog sa Mother's Day karong Sunday, atong ibida ang usa ka career woman, a proud mom of two, kinsa iyang gi-extend ang iyang pagkainahan sa pagtabang sa mga persons deprived of liberty nga makaangkon og formal education sulod sa jail facility pinaagi sa pagdusad og college behind bars sa Davao Region. Siya ang usa sa 2020 Datu Bago awardee, si Attorney Susan Carriaga. Samtang makauban sa Attorney Resi ang bida sa GMA Afternoon Prime Drama Series nga Babawiin Ko Ang Lahat nga si Kapusong Pauline Mendoza. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga adunay bag-o nga diskubre nga Beetle kung bakukang dinhi sa Mindanao? Kini mao ang bakuka nga adunay scientific name nga Metaposyrtus bronzi nga makita sa Mount Hamiguitan Range Wildlife Sanctuary sa Davao Oriental. Nadiskubrihan kini sa mga scientists nga gikan sa Central Mindanao University. Nagikan ang ngalan sa mong mananap sa Mandaya word nga bronze nga buot pasabot bronze nga mo'y prominent color sa scale markings sa natural covering sa lawas ni ini. Mga kapuso, agig pagpasigarbo sa mga kababaihan, labi na ang mga inahan sanglit Mother's Day na karong Sunday. Atong ilailahon ang usa ka lawyer by profession and a mother of two. Kinsa mo'y utok sa likod sa programang College Education Behind Bars. Ang 2020 Datu Bago awardee nga si Attorney Susan Carriaga. Attorney Susan, maayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hi ma'am, kumusta kayo? Sir Jill, maayo kayo, may buntag sa tanan. Well, it's a great morning, attorney, no? Kanakauban ka na mo karong buntaga. Ug unang-una, attorney, pila ba kakatuig isip usa ka lawyer? Kapit na mag-30 anyos in taon. Wow, puri abuyag no, dugay-dugay na gyud attorney. Og unang-una pod no, kanus ba nag-come up kining idea sa pagtukod og college behind bars sa Davao City Jail? Ingon man no, nag-expand na ni karon sa Davao Prison and Penal Farm. 2016 nagsugod ng sa jail niya ang sa Dapicol last year, 2020. Pagsugod yun, pandemic na. Og paunsa ba nimo nakita, attorney, ang opportunity nga that time no nga possible di ay nga mahatagan og formal education ang mga persons deprived of liberty pinaagi sa pagtukod ni ining college education behind bars nga same sab no ang setup sa educational institutions outside the jail facility. Nagsugod yun to kay nag-distribute mi og school materials sa sulod sa jail. Akong partner ani nga program si Dr. Alan Maisel. Pag sulod na mo sa jail na dako man day kayo ang need. Gusto mi mo tabang pero wala pa mi kabalo jud kung unsa jud among matabang. So gi-merge na mo ang education og rehabilitation. So it's not just purely giving them education but at the same time rehabilitating them kasi kadaghanan man gud nga sa ilaha are drug offenders. Mao to nga nakamat na mo na siya nga program na i-join na mo ang education at the same time rehabilitation because sa sulti gani ni C.S. Lewis nga education without values
makes man a more clever devil. So dili pwede nga i-equip lang nato sila sa education, kinahanglan pud nga ma-rehabilitate jud sila para paglabas nila sa jail, mas madako ang puruhan nga dili siya magbalik-balik sa jail. Unya mahimo pa gyud siya nga good citizen. Maka-contribute siya sa atong society na good way. Indeed, maayo gini siyang programa, attorney, no, sanglit. It makes them very productive. Samtang naa sila sa jail facility ug sa ilahang panahon nung mugawas sila sa jail facility, naa sila great educational background tungod ani nga programa. Pero sa planning and implementation sa program, attorney, unsa ba inyong mga nakita nga challenges along the way? Labi na sa pag-implement na gyud kay lagi ang eskwelahan na agid sulod sa jail facility. Mo ang pinakadako nga challenge sa amo ang kana yung movement kay dili ka basta-basta kasulod sa jail. And another challenge is yung sa beginning parang matakot sila na uy unsa man ni attorney ka na naabay rehas in between sa amuha o sa estudyante pero tung nakita nila ang facility, nakita nila ang program, na-meet nila ang mga students, na-appreciate nila nga they're human beings who need our help and they deserve a second chance. Pero sa karon, attorney, pila ba ang mga estudyante karon nato sa college education behind bars? Sa total 140 na sila, mix of senior high school and college. Ang college na anay fourth year nga graduating karon nga year, unya ang freshmen, mas daghan-daghan na sila ang freshman college. Wow, ubay-ubay na po na ang ato nakabinipisyo ning atong programa, attorney, no, and hopefully in the future no makita lagi nato makagraduate gid sila sa ilang pag-eskwela and magbag-o na sila o galing makagawas na sila sa jail facility. And last year, attorney, usa ka sa 7 ka mga personalidad nga gipasidunggan isip Dato Bago Awardee. Ang pinakataas nga award nga ginahatag sa mga dabawenyo nga dunay dako ug important nga contribution sa atong syudad. And how do you feel nga gihatagan og pagtagad imuhang mga initiatives nga nabuhat, attorney? Sa tinuod lang, mas na-challenge ko to do more. Nakita ko na marami pa lang nag-appreciate ng program. Napaganito isa dito na musugot naman lang gani siya nga paglabas niya sa jail ba, wala gyud siya makita na trabaho. Nag-ingon gyud siya sa sarili. Musugot na lang gani unta ko nga mag-employ na lang siya dito sa amo sa iyahang igsuon nga siya tigluto sa pagkaon sa iro kay para masabay na lang pud ang iyahang pagkaon. Inana ka sila ka-desperate pero karon nga na halos makahuman na sa trabaho, nya na siya trabaho, naanay tao na nag-trust sa iyaha. Maayo kayo iyang kahimtang niya, trustworthy na kayo sa karon nga tao ana. So makasulti ko kung ako mo mag-graduate siya, mo recommend jud ko sa iyaha sa employer nga kani kuha gyud ni siya nga tao kay maayo gid kay siya mo trabaho, very honest and very hardworking. The more na na-challenge ko nga na-recognize na siya nga program, kung pwede lang gani nga burag mo dako pa og samot ang program ba nga mas daghan pa og matabangan. Gawas sa daghan ang matabangan, unta mas daghan pa sab ang sama nimo, attorney, no, nga naga-extend og tabang sa mga nanginahanglan. Og isip usa ka busy nga lawyer og an advocate, paunsa ba nimo gina-manage ang imuhang time, attorney, para matutukan sab nimo og mahimo sab nimo ang imuhang role isip usa ka mami? Mo jud na-enjoy dako kayo nga mga sakripisyo. Of course, ang pinakadako na sakripisyo diha is yung mga ibang kaso ko, I really have to unload. Planning na ko na, syempre, dahan-dahan na maglaylo ba. Pero I want to give more time to doing good for our country. Kay lagi, attorney, no, dili lang kini ang imong mga initiative na nabuhat. Hibalan pud namo nga naga-support pud ka sa mga street children. Pero sa imong family ba, imuhang mga anak, how supportive ba sila sa imong ginabuhat nga mga initiatives para makatabang pud sa uban? Very supportive na akong mga anak. They really appreciate what I'm doing. Kung isa gani sa ilahan, nagsulti nga. Unsa na lang kung kanang time na daw niya, makaya ba daw niya akong ginahimo. I really learned from my father kasi yun man talagang emphasis niya, education. In fact, sa una, gamay pa ko, ginadala-dala ko niya ana sa Dapicol kay naa sila yung program po dito. So, I learned from him and I hope my children will also learn from my example. Wow, great to hear that, Attorney Susan. You're truly an inspiration sa mga kapusong Mindanaoan, Attorney. Gunta, magpadayon pa imuhang maayong inisyatibo aron mas daghan pa kag matabangan sa atong komunidad. Amping always, Attorney. Okay, salamat Argel. Amping po. Mga kapuso, chillax lang mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Sergeant! Good morning mga kapuso! Welcome to Vista! Kanang buntaga atong makauban si Iris
sa GMA Afternoon Prime na babawiin ko ang lahat. Walay-lain pa ako si Kapuso actress Pauline Mendoza. Mayong buntag Pauline and welcome back sa At Home with GMA Regional TV. How are you today? Hello, maayong buntag mga kapuso. Hello, attorney. I'm good. And I'm hoping for the best talaga na mawala na tong pandemic. Of course, thank you for accommodating us sa schedule mo and congratulations for the success of babawiin ko ang lahat. Finale na ngayon, how do you feel right now? I'm very happy kasi nakikita ko nga yung mga comments ng mga viewers natin, yung mga feedbacks nila, and talaga namang nahook sila sa babawiin ko ang lahat. And naalala ko nga before when we were still doing the series, talagang hard work talaga, and now worth it na talaga siya kasi talagang nagulat kami, and of course very thankful kami sa mga viewers kasi minahal talaga nila yung babawiin. I'm sure you've put in a lot of hard work for the show. What did you enjoy the most naman while doing the teleserye? Madami, kasi yun nga, ginawa namin itong series na to during pandemic. So, mahirap, marami kaming pinagdaanan, talagang tulungan kami, and pinaka-mamimiss ko is yung bondings namin whenever we have free time. Talagang sabay-sabay kami nagde-dinner, breakfast, lunch, ganyan. So, and of course, mamimiss ko rin yung mga tips and advices ng mga veteran actors na kasama ko, like ni Sir John Estrada, ni Miss Carmina Villaruel, Miss Tanya Garcia, and yun. Can you share with us like a little na lang about what they've shared to you or yung advice nila sa'yo? Yun, sabi nila, sa you with in this industry for the past 5 years, konti pa yung mga experiences mo, and they keep on reminding me, whatever happened, kailangan focus ka sa trabaho mo, whether it's good man or bad man yung dumating sa'yo, kailangan focus ka, kailangan yung passion mo, yung uunahin mo, yung goals mo, yung dreams mo, wag mo iintindihin yung mga bashers, ganyan. Just focus on what you want and why are you here in this industry. And that's a great advice coming from, I'm sure, co-stars mo na naging close mo na rin. And dito sa babawiin ko ang lahat, Pauline, I'm sure hindi naging madali din yung pag-portray mo as Iris dahil sa mga journey na kinailangan niyang tahakin para mabawi yung dapat para sa kanya. Do you have any valuable lesson or the greatest lesson na lang na natutunan mo dito sa show? Yes. Ang pinaka natutunan ko dito from Iris lalo is kailangan mapagmahal ka talaga na tao. Kailangan hindi lang sa family mo mapagmahal ka, sa friends mo, sa lahat ng tao. And also natutunan ko with Iris, and kailangan you know how to be strong for yourself. Kailangan maging independent woman ka kung paano mo kakayanin lahat ng pagdadaanan mo sa buhay, and syempre of course huwag ka susuko sa buhay. Kailangan tuloy-tuloy ka. At ano naman yung maaabangan na ating mga kapuso sa finale na babawiin ko ang lahat? Of course marami, attorney, kasi dyan na nila malalaman na kung paano binawi ni Iris lahat ng dapat sa kanya, kung paano niya babawiin ang kanyang ama na nawala sa kanya. And marami pa yung mga talagang matitinding eksena ni Dulce, ni Trina, at ni Iris, at marami pang magugulo, malulungkot, masasaya ng mga na makikita ang mga viewers. And finally, message mo sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao, Pauline. Ayan, maraming salamat po mga kapuso sa patuloy na pagsuporta sa babawiin ko ang lahat. At syempre, sana po patuloy niyo pa rin suportahan ang babawiin ko ang lahat dahil marami pa po kayong dapat abangan. Kaya maraming salamat and stay safe po. Thank you very much, Pauline. Maraming salamat for your time. Thank you, attorney. Thank you po. And that was Kapusong Pauline Mendoza. Sure lang mo mga kapuso, mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Jill, adunay lugar sa probinsya sa Bukidnon ang atong gibisita. Ang lugar, adunay modern day bahay kubo concept nga perfect laagan sa atong mga kapuso tungod makita dinhi ang patsada nga mountain ranges sa Bukidnon. Wow, excited ako makita ang mga tourist attraction say. Pero asa ba kini sa Bukidnon banda say? Nahimutang kini Jill sa lungsod sa Lantapan ug grabe gayud katugnaw sa maong lugar bisan udtong tutok. Busa, let's go. Ato kining tan-awon. Alang sa atong padayong pagdiskubre sa kaadindot sa atong isla sa Mindanao. Karon nga episode, nagpabukid na punta.
o gisuroy ang usa sa mga garbo sa munisipyo sa Lantapan sa probinsya sa Bukidnon. Gikan sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro City, mibiyahe kami padulong sa mong lungsod nga mikabat sa kapin 2 ka oras. Sa mong pagbiyahe, kitang-kita gayod nimo ang kaanindot sa atong kinaiyahan. Labi na ang mga mountain ranges nga mo'y makabusog sa imuhang mata. Kita sab nimo ang simpleng kinabuhi sa mga tao sa lugar nga sagad pag-uma ang nag-unang pangita. Human ang medyo taas-taas nga biyahe, naabot na namo ang among destinasyon. Mga kapuso, aniya ta karon sa Barangay Kibangay dinhi sa Lantapan, Bukidnon, ug atong gibisita ang usa sa mga tourist attraction sa lungsod. Tara, surita. Pag-abot nimo sa lugar, sugaton gilayon ka sa mga very lively nga mga staff. Good morning, ma'am and sir. Maayada paguma dinita cafe sa bukid. Ug tungod sa pandemya, hugot nga ginapatuman sa management ang health protocol batok COVID-19. Busa ang mga bisita sa lugar, kinahanglan gayud ibilin ang ilahang mga sapatos una makasulod. O gipahinumduman ang tanan nga mamahimo lamang magtanggal og mask kung muinom o mukaon. Makita sab sa lugar ang pipila sa mga produkto sa Lantapan, sama na lamang sa strawberry jam, coffee powder, mani, cassava chips, honey, adlay rice ug uban pa. Sa ikaduhang andana, dinhi makita ang perfect nga scenery. Labi na nga malatawan nimo ang umahan ug bukid nga makabusog gayud sa mata. Gawa sa lami ang pagkaon ug nindot nga ambience sa lugar, perfect sab sa pag-picture taking kini nga tourist attraction. Pipila sa mga pagkaon nga ginatanyag sa lugar kay ang exotic frog dishes nga lamian kaayo. Gawas ni ana, garbo sab sa lugar ang ilang mga kape nga all natural ug gikan pa mismo sa mga mag-uuma sa Bukidnon. Sa akong pagsuroy, akong nakita kung unsa ka importante ang turismo sa atong kinabuhi. Gawas nga makakita kita sa mga nindot nga view sa kinaiyahan, dakong parte sab kini aron mamintinar ang mental health sa matag usa, labi na karon nga adunay pandemya. Let's discover our place, ampingan kini ug ipasigarbo kini. Ako si Cyril Chavez and this is My Mindanao. Wow, grabe gina kanindot sa ino sa lugar sa Lantapan, Bukidnon nga imuhang giadtuan og karono isa na sa nakalista sa akong travel goals nga maabot soonest. Sa isip usa ka career woman, mas gipalapdan pa ni Attorney Susan Cariaga ang iyang pagserbisyo pinaagi sa pagtabang sa mga PDL nga makaangkon og formal education, pinaagi sa college education behind bars. Luyo ni ana, carry sab kaayo ni attorney at the same time nga mututok siya sa iyang role isip usa ka inahan sa iyang duha ka mga anak, kinsa pulo supportive sa iyang mga programa. Samtang Jill, sa atong pagsuroy sa tourist destination sa Lantapan, Bukidnon, atong nakita ang kaanindot sa atong kinaiyahan o kung unsa kamabulukon ang kultura sa tribo sa maong lugar o di sab magpaulahi ang lamiang mga pagkaon nga sa probinsya lamang matilawan. Yes naman, samtang say, palayon gihapon natong suportahan ang hapit na matapos nga GMA drama series nga babawiin ko ang lahat kauban si kapusong Pauline Mendoza. Mga kapuso, na-inspired na kakaton kamo sa gi-share sa to mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiho ni Saint Therese of Lisieux nga the loveliest masterpiece of the heart of God is the heart of a mother. Ang atong pagsaludo sa mga nanay, mga mama, mamis, inay ug unsa pa ba ang tawag ninyo sa inyohang inahan. Advance Happy Mother's Day. Labi na sa akong mama Gloria no, nga taga-adlaw gyud nga nagaabang sa At Home with GMA Regional TV. Advance Happy Mother's Day pod sa akong mama Jojo nga bisan layo mi, ginapabati gyapon nga daw duol mi sa usag-usa. Salamat kaayo sa akong mama ug sa tanang inahan all over the world. Enjoy your special day on Sunday. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you on Monday mga kapuso ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Ako si Cyril Chavez. Enjoy your weekend, mga kapuso. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.